Lucas Kapitulo 5. Og nahitabo nga samtang ang panon sa katawhan, nagpiit kaniya og nagpatalinghog sa pulong sa Dios, siya nagatindog duol sa lanaw sa Genezaret, og nakita niya ang duha ka sakayan nga didto sa daplin sa lanaw. Apan ang mga mananagat nga mikawas kanila na nag-uyab sa ilang mga pukot, og sa misakay siya sa usa sa mga sakayan nga mao ang kang Simon. Iyang gihangyo siya nga itulak og jutay ang sakayan gikan sa yuta, og siya milingkod og nanudlo sa mga panon sa katawhan sukad sa sakayan. Og sa nakahuman siya sa pagsulti, miingon siya kang Simon, "Palawd ka, og itaktak ninyo ang inyong mga pukot sa panagat." Og si Simon sa mitubag, miingon kaniya, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii, og wala gayud kami ing nakuha. Apan tungod sa imong pulong, itaktak ko ang mga pukot, og sa nahimo nila kini, nakakuha sila og daghang isda, og ang ilang mga pukot nagakagisi, og gikamay nila ang ilang mga kauban nga didto sa usa ka sakayan. Aron moduol og motabang kanila, og miduol sila, og gipuno nila ang duha ka sakayan. Sa pagkaagi nga nagakalunod sila. Apan sa pagkakita ni Simon Pedro niini, mihapa siya sa mga tuhod ni Hesus nga nagaingon, "Pahalayo ka kanako, kay ako usa ka tawong makasasala, Ginoo." Kay siya ug ang tanan niyang mga kauban natingala tungod sa kadaghan sa mga isda nga ilang nakuha, og ingon usab si Jacobo og si Juan, nga mga anak ni Zebedeo, nga mga kauban ni Simon. Og si Hesus miingon kang Simon, "Dili ka mahadlok, sukad karon magamananagat ka sa mga tawo." Og sa gisaog nila ang mga sakayan sa yuta, gibiyaan nila ang tanan, og mingnunot kaniya. Og nahatabo nga samtang didto siya sa usa sa mga lungsod, ania karon, may usa ka tawo nga napuno sa sanla, og sa pagkakita niya kang Hesus, minghapa siya sa yuta, og nagpakiluoy kaniya nga nagaingon, "Ginoo, kung buot ka, mahinluan mo ako." Og gituy-od ni Hesus ang iyang kamot, og iyang gihikap siya nga nagaingon, "Buot ko, magmahinlo ka." Og gilayon, ang sanla mibulag kaniya, og iyang gitugon siya sa dili pagsulti kang bisan kinsa. Apan lumakaw ka, og magpakita ka sa saserdote, og maghalad ka tungod sa imong pagkahinlo, sumala sa gisugo ni Moises, aron mahimong usa ka pamatuod alang kanila. Apan milabi hinuon pagkasangyaw, ang kabantog mahitungod kaniya, og ang mga dagkong panon sa katawhan, mingdugok aron sa pagpatalinghog, og pagpatambal sa ilang mga balatian. Apan siya mihiklin ngadto sa mga kamingawan og nagampo, og nahatabo sa usa ni adtong mga adlawa nga siya nagatudlo, og may mga Fariseo og mga magtutudlo sa kasuguan nga naglingkod gikan sa tanang gagmayng lungsod sa Galilea, og sa Hoda, og sa Jerusalem, og ang gahom sa Ginoo didto kaniya sa pag-ayo kanila. Og ania karon, may mga lalaki nga nagdala usa ka tawo nga paralitiko sa usa ka higdaanan, og sila naninguha sa pagdala kaniya sa sulod aron ilang ibutang sa iyang atubangan, og sa wala sila makakaplag og paagi aron ilang madala siya sa sulod tungod sa panon sa katawhan, misaka sila sa atop og ilang gitunton siya nga gipalusot sa tisa uban sa iyang higdaanan ngadto sa kinataliwad-an sa atubangan ni Hesus. Og sa nakita niya ang ilang pagtuo, siya miingon, "Tawo, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo." Og ang mga eskriba og ang mga Fariseo mingsugod sa pagpinangutan-anay nga nagaingon, "Kinsa kini nga nagasulti og mga pasipala? Kinsay arang makapasaylo sa mga sala kundili ang Dios lamang?" Apan si Hesus nga nakasabot sa ilang mga huna-huna, mitubag og miingon kanila, "Ngano nga nagtulotimbang kamo sa inyong mga kasing-kasing?
Hain ang labi pang masayon, ang pag-ingon, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo. Kon ang pag-ingon, tumindog ka og lumakaw. Apan aron kamo masayod nga ang anak sa tao, adunay gahom sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Siya miingon sa paralitiko, ako nagaingon kanimo, tumindog ka og dad-a ang imong higdaanan, og lumakaw ka ngadto sa imong balay. Og gilayon, mitindog siya sa atubangan nila, og gisakwat niya ang iyang higdaanan, og mipauli sa iyang balay, nga nagadayig sa Dios. Og ang katingala, naghari kanilang tanan, og ilang gidayig ang Dios. Og sila napuno sa kahadlok, nga nagaingon, nakakita kita og mga katingalahang butang ni ining adlawa, og sa human kining mga butanga, milakaw siya, og nakita niya ang usa ka maniningil sa buhis, nga ginganlan si Leve, nga nagalingkod sa bayranan sa buhis, og nagaingon kaniya, sumunod ka kanako, og iyang gibiyaan ang tanan, og mitindog og misunod kaniya. Og si Levi naghimog usa ka kumbira, alang kaniya sa iyang balay, og may usa ka dakong pundok sa mga maniningil sa buhis, og uban pa nga nanag-uraray, kauban nila libot sa lamesa. Og ang mga Fariseo, og ang ilang mga iskriba, na nagbagot-bot batok sa iyang mga tinun-an, nga nanag-ingon, nganong nangaon og nanginom kamo, kauban sa mga maniningil sa buhis, og sa mga makasasala, og si Hesus sa mingtubag miingon kanila, ang mga maayog lawas, wala magkinahanglan sa mananambal, kundili ang mga masakiton. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala sa paghinulsol. Og sila miingon kaniya, ang mga tinun-an ni Juan sa masubsob nagapuasa, og na nagpangaliyo po. Mauman usab ang mga tinun-an sa mga Fariseo, apan ang imo na nagpangaon og na nagpanginom. Og si Hesus miingon kanila, mahimo ba ninyo pagpapuasa ang mga kauban sa pamanhonon sa kasal, samtang ang pamanhonon anaa pa kauban nila? Apan moabot ra ang mga adlaw, og unya kung pagakuhaon gikan kanila ang pamanhonon, managpuasa na sila ni adtong mga adlawa. Og siya misulti usab, usa ka sambingay kanila. Walay tawo nga magagilis, gikan sa bag-ong sapot, og igatapak kini sa daang sapot. Kay sa maong paagi, mabingkas niya ang bag-o, og ingon usab, dili mo angay sa daan ang tapak nga bag-o, og walay tawo nga magabutang sa bag-ong vino sa daan nga mga panit. Kay niini ang bag-ong vino, magagisi sa mga panit, og mahayabo, og ang mga panit mga usik. Apan ang bag-ong vino, kinahanglan ibutang sulod sa mga bag-ong panit, og walay tawo nga sa nakainom sa daang vino, mahagugma sa bag-o. Kay siya nagaingon, ang daan maayo.